Patay ang duha ka mga bata sa nitabong sunog sa Barangay 2-A Magallanes Street, Davao City niadtong Sabado sa gabii. Ang mga biktima pulos mga lalaki nga nag-edad og 11 ug 14 anyos. Magig-agaw og pulos mga PWD con persons with disabilities. Samtang nasamdan ang usa ka 17 anyos nga lalaki. Sa report sa Bureau of Fire Protection, moabot sa 150 ka mga balay nga sagad gama sa kahoy ang naugdaw sa sunog. Kapin 2 million pesos ang danyos. Subay sa Barangay Social Welfare and Development Office data, 203 ka mga pamilya con 545 ka mga individual ang apektado sa sunog. Temporaryo silang nagpuyo sa Magallanes Elementary School. Hapit 5 ka oras sab ang sunog ay hahingpit nga napalong sa mga bombero ug ubang volunteers ang kalayo. Miabot sa ikatulong alarma ang sunog. Wala pa matino sa Bureau of Fire ang tinuod nga sinugdanan sa kalayo. Nasunog sab ang usa ka balay sa Purok 13 St. Luke, Barangay Crossing, Bayabas, Toril, Davao City, pasado alas 11 kagabii. Swerting walay naangin nga kinabuhi atol sa pagkasunog sa duha ka andana nga balay nga gama sa kahoy. Migawas sa investigasyon sa Toril Fire Station nga faulty electrical wiring ang hinungdan sa pag-ulbos sa kalayo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.